Maayong hapon mga kapobre. Adlaw Sabado no. So ang takna na to kay alas 2:20. So nagkuha nito ng adlaw nag kana. Bulita sa atop. Hoy boss. Nagbulita sa atop kay ato nang gipalutsan og kuan. PVC nga 4 gikan niya sa kuan. Atong piping adto sa CR sa blower. So man nato gipalusot dire. Kaya ang mga utot dito sa mga utot ug mga baho sa tae ari labay dire. Ari palusot on hangin no. Hangin. Di kay maura ni ato ang nakuan. Nakataon sa taog kuan ang kurbol sa pedestal para sa pusti. So mao ni ato ang trabaho no. Ako kablagan niya grabe bisiha eh. Concentrate kita sa atong trabaho. Pangin sa tayo. May hangin. May malibang ditong baho ng tae. Alright. Pasa dito. Oh, darang mga pintor dari oh, mga kuan ba, mga ngilingigay ba? Mga hingigo. Oh, dara, sos dara. Ato ni banwagan ilang agi we. Oh, basi kasi mo to magpapintal dia, nara diri oh. Gamay lang mo na gamit ako. Dito ba o karang itong flashing dito nga pagka nagpintal mo gamit ako ra gini hapit ka hurot tara. Lagi. Pamikas na ko eh. Mga stick na yun eh. Maluya sa lagi kag kino. Maluya kag pikas oy kay namas tunga ang kuan. Magani. Naman diyan niya. Inspire na gipang kuan. Napa may gamitanan tagsilan unta niya. Mas sila mag-request hala la di ay. Tinda nung siguro nila. Oo. Katungar may lang. Ambot lang nga may kuri ko. Wala boy. Temporary man nagamit ya. Generator nagamit do. Drones mo. Karon dito tong subad, karon dati. Domingo. Nagbitay ko nagkuan pag minang kuryente dia. Oh, wala na matap. Pag na matap. Mailag na ipakaon. Oo. Kitang mga gagmay tae di mga way tae halos ano wait man di kita nakakit ya. Di mo ana may lain medyo manok ba? Nagkara kayo mapakaon sa banteng magiging kailangan. Oh, yun. Kaya mo. Ha? Kaya mo. Ano yung piling natin? Alright, oh. Ang mga pintor tayo. Pintor pa, latiro pa. Sus, grabe naman. Talenting mga tao na agad. Naman nila yung nabaho pa. Pintor nga di kabalo man. Ano? Tagisag ko lang sa'yo. Lada? Oo, lada. Ayun lang, yan dito. Ay man, dito sulag bagnos? Oo. Okay, sagol-sagol ba? Napat yung sagol, dito sa mga niya eh. Basta nga nilang atop nga kuhan. Walay batak-batak. Oo, kira. Ang pabintalan, kanina din nang tunga di ay? Kanina nang gitaya? Huwag mag-yapin. Huwag, dito man ako. Unya ang ilang pintal saktora. Alright.
naog tara sa ubos kay mo sa katagbalik sa Kisami. Tanaw ta niya to ang gitrabaho. Ayos ta dali rubing sa taas ba. May tao diyo. Da, wala yung kato dito ba? Ang kanan lang ito dito. Kapagka niyo? Pagka kay silan ba? Expire pag yung silan ang gikuan na ni. Ha? Diha mo to sa skilid. Diha sa skilid nagbaklas. Ingon man siya nga din kuno nagbaklas ako diri kuno nagbaklas babaw niya. Siya anak ko sa skilid baklas. Ya pakai tubig ko yung supay. Plastic. Ay, magbalhin nas poste. Tumba nas poste kar. Isaon mo to nila nga upo mo to mabuhos si ang kuan, pedestal. Lain. Oh. Mau siguro ni o di lain ni. So balhin na ito de. Ay ito ni posting habilin siguro. Muna yato gitrabaho mga kapobre no, dali-dali ta kay na sa music naglisod kayo ni mag-copyright na sa ta. So mo na siya atong ikuanan diha no, diha ngari mo ni ngari ato padong. Oh, mo ni ang ni lusot dito sa baba o kani siya oh. Mo na siya oh. Animal masan music diha ay. Oh, mo na basta kay mo na oh. Oh, so nasa kay anto magpasugo na sa kanto kuno sa ko 7-Eleven kuno sa Lapu-Lapu kuno kay nagtuon sa kuno dito. Niya langanin ko adto kay wa ko gasolina niya. Piki ko kay kwarta niya wa pa sweldo. Maulo ni sila tatuon kay wa naman tay budget. Wala pa budget gasolina ni. Mo na tiwasol na sa nato ni dire ang kuan na ni o man siya. Lala. Amaw sige pa music. Copyright na sa day. Ayaw ha. YouTube ayaw. So nahuman na gud na music o sunod sa punta na ron sana man ni. Dito kayaw-yaw mayo ani diri Kisami oh. Mo ni atong gitiwas sa trabaho no, ilapos naman sa ato piyan kumoy. Butanganan tug ilbo dito kuwang sa kailbo. So ani buhaton mong palikon lang tani nga dinhi siya matrugtaro, nga dinhi siya manana o mana ni siya no. Sa muka ng music diyo, badadalion tani be. Mo na ginadali ako istorya kanay music dire. Ayaw mo pagbusa og istorya ng music. Unsa man na. So diri ko manghigot na ko diha. Oh, diha manghigot ko kay ngawan para mahuman na ni. Oh, kapoy kay ko singot kay diri kuan babawa sa itlog singot. Nakakaaliw. Sana mo diha. So nila ko tason ako ang vlog mga kapobre no. Dili na taman kay yung music dili pati grabeha sa baa. So nakahuman na dito kuan may ikot-ikot sa tuang mga kuan sa mga tubo ba. Ang kuya ni patugog Lapu-Lapu ako budget, kasi matag mo budget ya. Nga tukol Lapu-Lapu. Nya kuya mo wanan ta atong sipunog ubo, ayo sige kuan-wan. Tiwasan pa sa baha diha sa mga kalsada. Karon nga sa ninyo kuan ninyong kalsada haron wala baha di mo kuan atong motor ti orok. So mara no, I love you yung tanan diha. Bye-bye.